citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha ka eroplano nga gikan Manila padulong Hong Kong gidid ang mulawig dihang dunay pasaherong nagpositibo sa COVID-19. Mga pasahero sa multicab nga angol dihang gituyo og bangga sa driver ngadto sa bukid nga bahin ang sakyanan nga nawad-an og brake. Sa detalye sa ato mga balita, gisuspinde ang duha ka mga passenger flights nga gikan Manila padulong Hong Kong dihang dunay pasahero ang nagpositibo sa COVID-19. 7 ka mga pasahero ang nagpositibo sa virus, usa ka lalaki ug 6 ka mga babay. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Gisuspenso ang duha ka passenger flights gikan sa Manila uban nga adunay nagpositibo sa COVID-19 pag-abot sa Hong Kong Airport niadtong Enero 1 ug 2 ning kasamtangang tuig. Wala na gipalanding ang Cathay Pacific Air sa Hong Kong Airport sukad niadtong Enero 3 hangtod sa Enero 16 tuig 2022. Ang pagsuspenso nahitabo human gihimo ang test and hold arrangement didto sa temporary specimen collection center sa Hong Kong International Airport niadtong Enero 2. Ang mga kaso naglangkob sa usa ka lalaki ug 6 ka babae nga nag-edad 29 anyos ngadto sa 43. Sila pulos nakakompleto na sa bakuna. Samtang wala usab gitugutan ang AirAsia Philippines nga mulanding sa pagtugpa sa Hong Kong gikan sa Enero 4 hangtod 17 tungod sa 8 ka mga pasahero nga nagpositibo pag-abot niini niadtong Enero 2. Naglakip kini sa duha ka lalaki ug 6 ka babae nag-edad og 21 ngadto sa 44. Tanan sila hingpit na nga nabakunahan. Sa niaging mga adlaw, ang tanang 4 ka airlines nga dunay mga ruta gikan sa Manila paingon sa Hong Kong gisuspende sa paglanding sa Hong Kong sulod sa 2 ka semana uban kapin sa 4 ka mga pasahero sa samang flight ang nagpositibo sa pag-abot sa Hong Kong. Ang Department of Health mihangyo sa Prevention and Control of Disease Regulation of Cross-Boundary Conveyances and Travelers nga idili ang pagtugpa sa mga pasahero nga flight sa Hong Kong gikan sa Manila. Sa Pilipinas, nagkataas ang adlaw-adlaw nga kaso ug sumala sa tweet sa University of the Philippines Professor of Mathematics ug Octa Research Fellow, mahimong moabot sa 12,000 ka bag-ong kaso sa nasod karon. Ang Department of Health miingon atol sa usa ka tigom uban ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang National Capital Region nakatalaw pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 nga 1,475% sa 2 ka semana nga growth rate ug ila ang NCR isip usa ka critical rest alang sa COVID-19 transmission. Ang mga wala pa nabakunahan nga nalambigit sa mga minor de edad, mga tigulang temporaryo nga gidid-an sa paggamit sa pampublikong transportasyon sa Metro Manila tungod kay ang NCR ug ubang pang mga kasikbit nga probinsya anaa sa Alert Level 3 status sugod sa Enero 3 hangtod 15 tungod sa pagtaas sa mga kaso sa matag adlaw. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Batuleño, stay safe. Wala pa nagpagawas og bag-ong travel advisory ang Davao City Tourism Office kabahin sa mga pulisiya nga mulambigit sa mga local travelers nga maabot sa Davao International Airport. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Dili magpatuman og travel restrictions, ingon man dugang requirements ang Davao City Tourism Office alang sa tanang mga inbound domestic travelers nga moabot sa Davao City bisan pa man nga dunay hulga sa Omicron variant sa Metro Manila. Kini ang gikonfirma sa Davao City Tourism pinaagi sa usa ka Facebook post niadtong Enero 2, 2022. Gipahimangnuan usab sa mga otoridad ang mga turista nga siguruhong nakapabook sa mga hotel ingon man mga establishmento nga dunay valid business permit. Tungod gipailawom ang Davao City sa Alert Level 2 human miubos ang natalang kaso sa COVID-19 sa syudad, dungan nga giwagtang sa Davao City ang pag-require og 24 to 72 hours nga negative RT-PCR test result sa mga pasahero. Subay sa gipagulang Executive Order No. 66 niadtong Nobyembre 2021.
Samtang, Interagency Task Force kun IATF guidelines gihapon ang gipatuman sa Davao International Airport alang sa inbound international travelers. Ubos sa IATF guidelines, gikinahanglan gihapon ang mandatory swab test ug usa ka semana nga quarantine alang sa mga biyaherong moabot sa syudad. Sa karon, wala pa'y gipagulang anunsyo ang Davao City Tourism Office kung duna ba ipatuman nga travel restrictions o dugang rekisitos alang sa mga land travelers nga mosulod sa syudad. Apan, kanunay pahimangno sa Davao City Tourism ug sa mga otoridad nga sundon sa mga biyahero ang gipatumang maximum health protocols aron malikayan nga mataptan sa virus labi na nga dunay bagong klase sa kagaw nga mao ang Omicron. Sanglit, kaayuhan sa tanan ang ilang prioridad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nangaangol ang tulo ka mga sakay sa multicab dihang gituyo sa driver ug bangga sa ubos nga bahin sa bukid sa boundary sa Davao del Sur ug Davao Occidental ang iyang sakyanan. Sa Facebook post sa Davao Occidental PDRRMO, girespondihan sa MDRRMO sa Santa Maria ug PDRRMO sa Davao Occidental ang nahitabo kaganyang pasado alauna sa hapon ug girescue ang mga nangaangol nga sakay sa multicab. Subay sa inisyal nga report sa MDRRMO Santa Maria, gikan sa Tagum City ang multicab nga dunay sakay og padulong unta sa fishing village sa Malita. Diyang nawad-an kini og break sa Trucat area kon boundary sa Malalag, Davao del Sur ug Santa Maria, Davao Occidental. Hinungdang gituyo na lang og bangga sa driver ngadto sa bukid ang sakyanan sanglit laom kaayo nga bangin ang pikas tampi sa kalsada. Gidala sa ospital ang nangaangol samtang gipapahulay sa municipal gym ang ubang pasahero. At tangi! Civil Service Commission nagpagawas og listahan sa mga exempted sa Civil Service Examination. O mga pulis o usa ka organisasyon nang hatag og gasa sa mga batang nagpuyo sa hilit nga lugar sa Matanao, Davao del Sur. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Duha ka mga operasyon ang gilusad sa kapulisan sa Digo City nga may resulta sa pagkasikop sa duha ka mga tao. Usa niini, adunay kasong pagpangawat og bisikleta. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero.
Duha ka mga tawo ang nasikop sa mga membros kapulisan kagahapon adlaw nga nagatubang og lain-laing kaso. Unang nadakpan ang usa ka suspect sa pagpangawat og bisikleta pasado alas 2 sa hapon kagahapon adlaw didto sa Sitio Lawis, Barangay Bato, Santa Cruz, Davao del Sur. Pinaagi sa gipahigayon nga joint hot pursuit operation sa mga sakop sa Digo City Police Station og 1st Mobile Force Battalion sa PNP. Ang suspect gilang si Amar Bulang Madjaji, 25 anyos, mananagat og residente sa naisgutang lugar. Nakuha gikan sa posesyon sa suspect ang bisikleta nga iyang kikawat gikan sa usa ka Jeffrey Umalay Lapo nga residente sa Purok Abgao, Sitio Badyang, Barangay Sinawilan, Digo City. Una nang nagpatala sa kapulisan ang biktimang si Lapo, hinungdan nga daling gikasa ang operasyon. Gikusturya na karon sa kapulisan ni syudad ang suspect. Lakip na ang ebidensya nga nakuha gikan kaniya. Samtang nasikop usab ang usa ka Norman Tanieza Elorza, 42 anyos, usa ka seafarer nga residente sa Purok Nangka, Barangay San Jose, Digo City, pasado alas 2 sa hapon susamang adlaw, Enero 4. Gisikop ang suspect. Pinaagi sa orden de aresto nga gipagula ni Honorable Carfelita Cagente Flores, ang presiding judge sa RTC Branch 61, Digo City, alang sa pagsupak sa Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Children Act of 2004. Paslak na sa selda sa Digo City Police Station ang suspect apan posible pa kining makapensa alang sa temporaryong kagawasan ini nga dunay kantidad nga 72,000 pesos. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Nagpagawas na og listahan ang Civil Service Commission sa mga exempted sa Civil Service Examinations. Nalakip sa listahan ang mga barangay health workers. Ani ang report ni Eugene Hinutan. May pagawas og listahan ang Civil Service Commission alang sa mga exempted sa Civil Service Examination. Gilangkuban kini sa honor graduates kung Latin honors sa ilang bachelor's degree base sa Presidential Decree 907. Automatic exempted ang bar ug board exam passers. Exempted usab ang sanggunian members nga na-elect human nahimong epektibo ang Local Government Code niadtong May 11, 1992 kini subay sa Republic Act 10156. Barangay officials subay sa Local Government Code. Barangay nutrition scholars subay sa PD 1569 nga ang usa ka barangay-based volunteer worker gihatagan og second grade civil service eligibility. Foreign school honor graduates kung mi-graduate ang usa ka Filipino nga honor sa iyang bachelor's degree sa usa ka lehitimo og prominenteng eskwelahan sa laing nasud. Skills eligibility kung dunay abilidad nga dili matakos sa written test kung sila usa ka plant electrician, automotive mechanic, heavy equipment operator, laboratory technicians, shrine curator, carpintero, draftsman, ug plumber, electronic data processing specialists, kung pasado sa proficiency test o training course sa National Computer Center sa mga computer courses sama sa System Analysis and Design, Computer Programming, Java, Microsoft Access ug Visual Basic. Veterans Preference Eligibility subay sa Executive Order 132 ug Executive Order 790 nga exempted ang mga Philippine Veterans Affairs Office Certified World War II veteran ug iyang asawa. Lakip na niini ang iyang mga anak na wala nakapasa o kulang og 10 points sa Career Service Professional, Career Service Sub-Professional, Fire Officer o Penology Officer Examination. Ug barangay health workers subay sa Republic Act 7883 kung paghatag og second grade eligibility sa mga BHW nga nakapanerbisyo sulod sa 5 ka tuig. Sumala ni CSC Commissioner Eileen Lizada, kanunay silang nagpagawas og listahan sa exempted sa CS examination pinaagi sa pagpost sa ilang Facebook page sanglit do nagihapoy pipila nga wala masayod niini. Meron mga issuances, meron ding mga batas na napas, and may issuance din yung civil service, and may mga presidential decrees din by the executive department na nagbibigay ng eligibility but not professional lahat, no? Depende po sa expertise din niya. Ginapagawa sa Civil Service Commission ang mga listahan sa mga exempted sa CS exams kay dili tanan nakahibalo nga dunay exempted niini. From time to time, nilalabas po namin ito kasi yung iba either na yung iba hindi nila alam, but there are schools also already na alam nila, na colleges alam nila, no? So they are also processing sa aming respective regional offices
this is also a reminder kasi baka yung iba na nasa private sector na gustong pumasok sa gobyerno, they are qualified and that they can enter. Mamahimong mo bisita sa pinakaduol nga CSC office sa matag lugar aron mahatagan og dugang impormasyon hilabi na sa mga mukuha og civil service eligibility. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nanghatag og gasa ang mga pulis ubos sa 2nd Davao del Sur Provincial Mobile Force Company o Philippine-American-German Charity sa mga bata nga nagpuyo sa hilit nga sitio sa Barangay Mangal, lungsod sa Matanao, Davao del Sur. Mismong ang grupo ang mitunga sa sitio Lumbag og nagpakaon og tinapay og ice cream sa mga bata og gihatagan pa og 210 ka pare sa tsinelas. Ang pagpakaon sa mga bata pagpakita nga sa bisan sa gamay nga paagi makahatag sila og kalipay bisan liwas na ang Pasko ug bag-ong tuig. Una niini nang hatag sab ang mga pulis sa 2nd DSP MFC ug bugas og tsinelas sa 25 ka mga households sa Purokwan, Sitio Daya, Matanao, Davao del Sur nga nalakip sa Operation Christmas Drop 2021 sa PNP. Duha ka adlaw na lang ang ginahulat sa mga persons deprived of liberty kon PDL sulod sa Davao City Jail aron mang-harvest sa gitanom nilang gulay nga lettuce. Nakatakdang harveston sa Biyernes, Enero 7, 2022 ang laing hugna sab sa green lettuce nga tinanom sa mga PDL. Mapalit sa tag 50 pesos matag pack ang green lettuce. Ang kita niini itabang sa Gardens Caretakers Livelihood ingon man sa long-term sustainability nga proyekto sa BJMP. Kahinumduman nga niadtong Nobyembre 2021 nakaharvest usab og mga gulay lakip na lettuce ang mga PDL. Gitanom kini sa rooftop sa Davao City Jail sa Maa kung asa ila kini gi-convert ngadto sa garden. Organically grown ang mga lettuce. Tumong usab sa proyekto nga makabaton og presko nga supply sa pagkaon ang mga bilanggo luyo sa pandemya. Ang Urban Gardening Project inisyatibo sa jail warden nga si Jail Senior Inspector Erwin Esden aron matabangan sab ang mga PDL sa ilang pag-usab ingon man panginabuhian samtang anaa sulod sa prisuhan. Og mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna may mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!